Managbo day mi dares merkado sa Alicia guys, sa mazong adlaw day natang tanan. So karon is madari mis papagabril. Mangita mi dari og kuan kanang naay mangga. Hansa nakakita man ko dari mga crabs nga gagmay di ana ika gajag ko. Gizang kilo da tag 200 a kilo. Da dari sa mangi kuanan og mangga katong das nangagin Domingo dari man minipalit. Dari pod mining duong kaso wa may Indian Mingo hurot naman. Lami man tong Indian Mingo kay halin man to kaadyo, lami man sa kanon kadisa tantong aslem ba. Lami sa tasle ag asin. Unja ning duong nalaman pud mi dares kanang naay gulayan kaning palit na lang pugod dari kanang mani og popcorn. Dapat daghan nilang kamuti kaso mahal naman lagi basta dari na bitaw sa merkado ma-display na. Saka na bitaw makumpra nas mga maligya ay daring gulayan so mamahal lang gajud na kay mapatong naman sila. So nangita day ko da nag popcorn og kanang mani. Bobintaha man dari sang palitanan guys kay ag popcorn tag kuan mag kilo 80 jada nas agi jahang mani 110 ag kilo sa uban kay tag kuan man 90 ag kilo sa popcorn and sa ag ilahang mani pod tag 120 kapin 126 man siguro kilo. So bintaha jud dari guys sa kuan mo palit ka dari ka mo palit sa gulayan sa masuki na bitaw nimo kay maka-discount gajud ka. So man dana ko magpalitan kay na may discount. Dali palit day pod mi og pichay kay magluto mi og kanang naay sinabaw nga baka kay lami ka jo ihigop og sinabawng baka. Si Kim may nag-request nga butangan lagi ko no pechay unsa pang uban na ipamutang. Naguli na marosbay dito na mi kuan luto og unsay mga lutoon. Unsa din palit day mi dari og crabs ning hapit mi darhi palit mi balig 100. So balig 100 agud guys tungag kilo kay agisahang kilo kay tag 200 man. So ning palit mi og balig 100 kamis papagabril. Kaya lami ka dyan sa kuanan, kana bitong lutoon nga pina ma. So namili ko na guys kay hanggi kuan tong ilang gitudlo nga kanang agtimailhan ko nos ingana nga crabs nga tambe kana kunong gahi ag dares kanang janti jan minipislit na kay puro man humok puro betininiwang. Sani ba? Ya shout out dai daning nakaputi si Piteo. Nakaputi kanay naka t-shirt og puti kana na. Silingan ng papagabril atos puti. Ikaw na nimo pa? So, shout out ni Ja, unja. Pili-pili lagi kintahay pag ko guys, insa nagpislit na hasti dyan sa crabs kay humok man puro jud siguro niniwang ni mga crabs pa, ang mga crabs. Wala ilad na daning kagwangan sa kay ulit malagi tag crabs. Hala, pili gyapon. Napalit mi guys og tungag kilo. Sa napilahang kuan dari kinhasen kaso mi kapalit og kinhasen. Karang crabs ang gipalit bali og 100 pesos. Charay mo, pinay mo guys. Tanga ra. Pas na siya. Lapas. Pakapi na naman na. Tara. 100. Okay, mana may pamalit guys. Ha? Panagamang-gamang yung princess ha. Namaning na. Strict naman. Strict naman na. So guys, namin danis. Kanang koan. Merkado sa Alicia kay tabo man ron. Uban si Kimi girl, lagamang bajing gamay. Ana na mo ipasok pa. So naman na may pamalit guys, dia. Lagamang mani og popcorn to naman ang gusto. Wato na may dato speakers nilaan kay mangumpra na pod may para sa amang baligya. Mingaw man ang Alicia. Mingaw ang Alicia. Para sa Miss Groceryhan. Hili na Kim. May mo Kim. Asa? Kana pagkuha la. 6 ka buok. Aha. Ay, kabaw ka. Aha. Tupod. Ang pa sa Miss Kimi guys. Para sa mga maligya sa school. Wala naman may ngari. Movie. Nawa na tayo. Movie day no. Movie. Pagkuha day lang ka na Richie. Pilig Richie. Ana. Unja. Ay may ngari guys. Kaya bawal bang sakiro. Aron magpanakutol. Dam na kay nga ni isa ka kuan. Pae ko. Dire mo magbutang dari daan dam.
nagbabaw. Was mode si Kimi Kimi. Anong roller coaster? Naa? Asun. Kada na sa lupin. Thank you. Dahil miss bye guys, nang uli nami. Tapos Kim nahigdas Kim kay lain isang pamatis ang lawas. Hilan tas iliya. Kalit mo lang itong hilanap. And na guys mo na mga ipamalit kani. Lumpia wrapper, sama mo na yung mga gamitan nun. Lumpia wrapper. Palit po midarhi. Ayan. Kaya hangitanam ni sibuyas. Kaya sibuyas may hangi apas dani. Tagduha ka putos 15. Tagduha 15. Ya palit mig asin. Asin is considered importante ning asin guys. Asin duha 5.20. Palit pa mig mangga. Kali ah. Mangga. Apod. Dagke ni mangga ha. Kami niya kilawon, butangan uguan, tuyo. Na. Tuyo uguan, sukal. Ano palit tayo pad mig ngari kay magluto mi ruguan. Palit pad mig pitsay kay magluto mig baka karon namang sabon. Makahigop og mga chikiting, daday pad mi kapadas guys. Bujas. Nja kare pa palit na pa. Palit mi dari brig 100 na crabs. Magsabaw meron og baka. Ngayon panakot guys. Asin, darag asin pa 2 ka kilo. Grabe, puro pa niya 12 ka buok, 12 ka putos. Ngumpra pa ni guys para mambalik da ato pilahan. Ang laman na piso-piso. Andan tagbantay ni Kim na patay halinen na may. Ngani mamayang pamalig da adto. Ani may ngani. Bawal na maparat-parat. Kaya may ngani okay ngani kay kanida agidang das magic chips kay kan biscuit man. Ito kay may ngani okay ra. Biscuit. Hindi. Ayun po dyan. Ayun kuan. Para mag-atong kuan pa. Katong maniog ka na nga. Edit pag-go curry. Isa ka kilong popcorn o isa ka kilo nga mani. Mani palit guys. Hapon na sa kuan ka ng bugad. Garong kamay na lang may pununon. May nga na guys ang sekreto basta kuan. Pangaga mong magalon. Saragama may ice. So, isa ka kilo nga mani, o isa ka kilo nga popcorn. Dira na sa maho, dira na sa abtag isang simana, dali naman mo hubo. Kani, himo na mong ice juice. At kaya na isa ka pa, kaya marang maabot manig, kuan, 400 kapin, kani tanan, ulong ka pa. Condense. Para gamo na mga yema ni Kinkin. Si Kinkin, magdas Kinkin o balik 100. Gato ko nagdapo balik 100. White sugar, brown sugar, tagsa ka kilo, hindi pamalit. Mazo lang. Kaya taman sige palit-palit sa merkado. Aga mapalit na lang ang manok. Sunod yes, kami na maglutog manok kaya rumatan sa nang pila ka buka mong palit among lutuon. Kaya sahay makahurot man kung tagkuan ka manok, 30 ka manok sa agliig pun mabutog tag 20 pa no. Tag 20 ka liig. Sahay kusog 30 ka 30 kusog. Okay, so muna pa na yung mga lutoon nun siya guys. Kaning popcorn o mani. O di mani to pa din mani. Palit lang makudaan. Juice, magama na po min sa daga manghalin mo na pa yung i-rolling. Kaya nga na ragat yung rolling. Ano makapabawas mga bata kada adlaw ginagmay. Ang pagbawon sa eskwelahan. Palit pa mig mangga, niya guys. Mini mangga ha. Ang pilawan ng tamis ba. Rin sa ko dala sang kuan yun. Ang baligza. Lagi ka nga.
Gang ko. Sili kay hilantan man. Ali. Guys, mahaw. Ana. Luto na ang crabs. Dahil na mo ya. Sa kim-kim, nakaano naman to sidza. Kuan na janggi kuan. Ina may zagatas no. Luto ni hong ito gamay. Nakaano to dyan dyan. Super po nila. Malagi mo. Kuan man sidza. Suka man. Muna tayo kabolo po. Iya. Basta una naghana naging ana si Bujas, ibabaw, kay namdum ka. Ano no, kasi gam igo ra itisok. Buhi o magotoy manguan labot. Sasa nga to daw na ipanghatag ang mga dahon. Mamandot ni ja. Yes, kabhang. 100 ang kilo. Tay suka. Tawgawan na to suka. Maglutos pa pag-abril og baka. So kani mo yung isagol. Dahon-dahon. Mingaws kay mighigop og sabaw. Ito alam mo yun sa pedika ano ko guys. Yung mga gulay ba. Pichay. Kani mo isagol naman. Pichay. Butangan na tag kamungga. Kamunggay. Butangan na tag kani. Paas manok. Tangad. Ada na guys. Pabukaw pa. Pabukaw. Latanan pang kuan, papagabri lagi dang baka. Ha? Grabe pa naman agma. Na guys, managi pang hay ag mga labhan na mo, grabe daghana ka azo. Lapon. Gani nagtiwas po kog laba. Nagam taw kay mo uwan. Bukad sa rumaangay pag umuuwan kay ro na may tubig. Wala mo bunag. Naluto na sa siguro rin ko ang papagabril. Gi. Lataan ang baka. Ito. Guys, ang sabaw mig baka. Ang tanawag sa ukban guys. Whoops. Uy, wow. Luto na gazud guys. Sugay-sugayin. Naluto na. Uy, kalami. Kalami guys. Samang paniud to. Sabaw na baka. Aso-asuman. Uy, arami ah. Sinabaw nga baka. Para paniud to guys. Luto na. Diyan nagkuang kimi. Isang request. So mga anami guys. Para paniud to. Ito na guys. Sinabawang baka. Para paniud to. Niud to tarinjo. Sa paka naguna agam ang bajing gamay. Eat na bibila. Mag-eat na ka mong bebe. Ay kami inang tagkambaw. Ini naman. Ano pa niya? Painom na nima. Gilantan. Agamang batang badzi. Dali na. Dari sabak ni mama. Dali. Dali lang. Dali lang, dali. Ito na pichay. Agi mong giingan. Favorite na yung pichay. Dali lang, dali. Yeah. Nananahong pichay guys. Favorite ra ba na hong pichay? Ano man yung kalit maghilanat? UTI ka? Hindi na dyan mag-inom ko ang juice ha. Ubo siguro ni ba? Ubo. Ano naman ka? Kaya mo promise lagi. Medyo man ko man misaging ruta tayo guys. Tawag palit ni Pizarro. Ban ka init man. Patanga lang. Patanga lang man nato. No. Para man sa tengah, alakas tengah nama. Ha. Pabiling guys, mo ko juga zid. Kan lah. Git na bibi namo lah. Guys, so ba namin yung kuha amis saging. Palit mig saging ron. Mong pahinugon kay paras. Isang hirot mo, sir? Berija. Isang hirot mo. Guys, manglakaw sa mi karizot. Kuha mi na sa mong kuhan, ipalit nga saging. Let's po rin pahilot ni kimi-kimi. Hilot sa mis kimi-kimi guys. Asa may sakit? Bata. Ganin na, nawa na. Sa init siguro. Makuanan man ano, maihanas person nung nabay piang.
Manggot? Oh, kay kuan man. Ano? Oo, sa ilana. Lantan Ano may naman, yung lumag... Iyang ra, o di pa to. na. Oh, lagi mo kanina impatsog hapon Ito pa po. mga kaibat siya, no? Makahilanat ba sa nang impatsog ano no? Buwas natin sa ng sakit. Kumain pa siya ta. Ay nga na day na. Bulan sakit. Ano man? Oh, Taga-asa ko, karangay. karangi. Huwag kang cording. Cording. Kuding. Nasusuban ba? Diyan mo ba na yun? Dala na unahan. Cording to, bus. Ato ra to ubos. Ato ra dito eh. Nari kang kuhan. Bubo kang... Kawa. Nasa diya. Di ba rin kang jiris babaw pa rin tiyo na nila? Jiris. Diri. Babaw na ti Jires. Ano eh. Mangga. Ano yung dada ko. Nabi. Dito kilitan eh. Diyan no? Di lihukan. Di lihukan dong. Grabing kiata. Buyang. Ay, pero. Ako lagi. Napiang siguro. Wah, mapian. Awa napiang. Nalubo ka man. Nasa na? Mapian. Mga kuan nangalenhat siguro no. Walang harap yan. Nangalenhat lagi piang. Ban mo rin ko. Sama mama labad po ng uma. Uban na nas mga kuan. Dali sabsabon. Sabsab sa buhay pili. Mga ice candy. Malagi. Oh, napitinda datos eskwelahan datos. Ay, ambot sa tong tindahang asluman. Kiloton ang batang Awit. managhilot si Kimi, guys. Kinabi. So ato nami. Dito nami datos amang kuhaon nga saging. Datos kanang kampadjud. Guys, dari sabog nga gianan. Karon. Sabog nga gianan. Tabak. Primera. Ha? Tabak primera. Di ba tawag primera ko no? Ito sa may gamitan na neutral. Tal. Dapat pagtod neutral. Kira ka be? Nabintahan na na. Mahilot na. Magic tong lulo. Moto sa Zaykuan guys. Mag-iitang maghihilot na rin sa hasyenda. Atos na hasyenda. Mag-iitang maghihilot. Shout out sa talang tagal hasyenda. Primera. Nabihan ko ay guys. Kasi may butang ni Picharo pa. Wah, napagana. Ha? Tingnan ko kung mamutang ta. Guys no. Gusto mo dahan. Ha? Hindi na, ingin pagka. Karon di mamutang di karon. Napagana to. Ano mga kuanon kanang ayakan nun. Masad na darig motor guys kay kuan man ron init. Init magpanahon. So masad dag motor. Agay. Maglakaw ako pa. Aw insa na inig tukad na kay kuan nang naay bugat man. No. Aduduy.
Ay, napi saging. Saging. Marunong kung naog saging. Karugazan na, marunong tag nag-unggoy. Ano naman ka? Oh, hilo. Oh. Sila pijaro. Na, lakaw na magkagi mong friend. Ba't na may guys? Kana, siguro mo. Siguro na. Suran. Ayo. Daan na may guys. Ilas, kuan. Pijaro. Amigong papagabril. Ang kaluha. Kinsa? Ang kaluha. Isang brother. May dari yung salag na namin dyan. Ito na dari kay hangin. Mingaw baway aliwares. Kuan sa marasag sa dunon nga kuan. Nagsityo. Oh, di ang ay. Lalong imo na, kanain mo na. Ikaw ba may pahilot? Gikan mi nagpahilot sa mong bazi. Ah, mara ito. Kari na. Malagi na. Nara guys, agamang saging nga palitan. Nagpatay na. Okay na? Tatuan ko naman katupaw. Ano mo to? Kunti na doon. Na Wala ko, ah. guys. Tanak-nak ta. Tayo na. Ding, halaka ag bulig. Pila ka ni. Ay guys, mana pa na yung mga palitan sunod. Lag sa mirari guys.